Hi mi, mayong adlaw sa inyuhang tanan ug mauna di ay ni ang gi-request ninyo nga long video part 1 sa padulong na mo og kasal sa akong manghod. So Bernice pa lang di ay sa buntag mi kay nanggikan nami na diri sa balay bisag Sabado pa sa buntag ang kasal. So diri di ay mi kay kuyog namo among mga kaliwat ug mga silingan ug ipagawa na di ay nila ang tangkal sa baboy para makahinay na og baklay padulong sa highway. Naaman mi girintahan nga service mi nga tracking para sa mga dalunon namo ug diri sa mga baboy pero didto na sa highway gahulat. Sa dili di ay familiar mi sa tradisyon diri sa bukid kay naa mi gitawag og likod-likod mauna siya ang gabi before ang adlaw sa kasal. Ug grabe pud ay ning effort sa amo ang mga baboy no kay nagbaklay pa sila diri gikan sa amo padulong sa highway tapos ihawon pa jud sila abot didto. Well anyways mi naabot na di ay mi diri sa highway ug pag-abot di ay nako kay naa na diri ang tracking nga magakuyog sa amo magdulong sa gamit. Ug mapasalamaton di ay mi ining tag-iya sa tracking nga akong maninay kay bisan sa una dili gud sila magabungat og presyo kung pila ang renta ni iniilang sakyanan nagadepende ra gud sa amua kung pila ang ihatag ang importante gud sa ilaha kay magasolinahan maong daghan jud kaayong salamat. Well anyways mi pag-abot di ay namo diri sa highway kay gipangkarga na nila diri ang mga bugas ug mga baboy. If nakahinumdum mo atong ilahang engagement or katong ilahang pamalayi atong nangaging tuig mi nga baliging layo sa ilahang balay karon mo balik na pud tag baktas didto. Ug sa gihapon kini gahulat kami sa among manghod nga kaslunon kay as usual very dugay gyud na siya kaayo. Well anyways mi pagkadugay-duagay di ay kay ninggika na mi kay medyo ning dag-om ug burag mo bundak ang ulan. Ug pag-abot diri sa barangay sa Minapaso kay nagahunong mi kay manghulam mi og bangko ug maayo na lang kay daghan silag bangko. Basta ingon ani nga mga okasyon mi dapat baga-baga jud ta og nawong para manghulam og gamit kay ug magikan pa sa amuha ang bangko bali na jung bugata. Ug paniguradong maayawan jud karga ning among mga kaliwat. Well anyways mi pag-abot di ay namo diri sa highway kung sa diin diri lang jud ang kaya nga maabot sa lasalakyan ug dili na masulod padulong didto sa ilaha. Ug diri gipanaog na ang tanan namo dala nga gamit mga kaldero ug pinggan mga bugas ug uban pa hasta ang mga baboy para ikarga sa karo. Maayo na lang gani mi kay naay daghang dagkong karo diri sa ilaha ug dili na maayawag pas-an amo ang mga kuyog sa mga dalunon. Ug sa gihapon napasalamaton mi sa pamilya sa pangasaunon sa akong ang manghod kay sila pud nagatabang sa amoa. Ug samtang gahulat mi nga makarga ang tanan nga dalunon mao ni si Sam na boring na og hinulat bisag unsa na lamang ni gihimo. Ug pagkadugay-dugay di ay mi kay naghugyo na mi ug naginay-hinay na mi pagbaktas padulong didto sa panimalay sa bayn-an. Ug galing kay medyo lain ang tiyempo mi mao medyo danlog ang dalan ug medyo lisod di ay ang dalan diring dapita. Wala di ay mi nagaagi kung diin tong dalan pagpamalayi nga amo ang giagian kay nagaingon sila nga mas duol di ay diri. Ingon sila mga 20 minutes ra daw nga baklay pero halos maabtan man gihapon mi og 2 ka oras nga baklay usa mi naabot sa ilahang panimalay. Ug mas lisod ug mas danlog ang dalan diri dapita kay daghan ka og sapa nga agian. Ug sa diha di ay nakalingkawas na mi sa mga labngunon nga sapa si Sam kay gahinay-hinay na og baklay kay si Papa medyo gikapoy na gyud og kugo sa iyaha. Maayo na lang kay good mood si Sam kay mihangyo si Papa nga pwede na siya ka baklay kay medyo tanglay na ang bukton ug mauna na enjoy man pud siya og baklay-baklay. Ug mapasalamaton sad ko sa usa na makakuyog sa simbahan nga nagakuyog diri sa amua nga mao'y nagadala sa amo ang bag ni Sam. Kay at least wala jud ko natami sa kabugat sa mga dalunon kay naay tawo nga nagatabang sa amua. Ug mauto after almost 2 hours of walking mi finally nakaabot na gyud taon mi diri sa panimalay sa kaslunon. Ug kini ay mga landahan kay last week pa ni nila gipahimo ni mama ug mga nagpapangahoy sila diri kahoy para magamit inugdigamo. Ug maayo na lang di ay kay pag-abot na mo diri ami kay nag-andam og paniudto ang mga pamilya sa bayi para sa amua. Kay bali naman jung gutuma ug kapuya aning mga tion nga niabot mi diri. Ug sa paghuman na mo paniudto mi kay nagpadayon di ay sila og ariglar diri nagbutang og trapal kay murag mubundak jud ang ulan. Ug naghingagaw na pud ay sila diri og prepare og panihapon mi para sa pamilya ug sa mga kaliwatan sa babayi ug mga lalaki para maghiusa. Ug paghuman ana kay maay disco mao na siyang gitawag og likod-likod para lingaw-lingaw sa tibuok pamilya usa ang kasal pagkaugma. Ug sa dili familiar diri sa bukid kung unsa magkumbira og likod-likod ug mao ni ang panihapon di ay mao kadaghan nga tawo nga lingaw-lingaw ug maghiusa. Pero kami ni Sam kay paghuman og panihapon kay natulog mi pero pagka alas 11 sa gabi kay naalimongagan mi nga nung banha kaayo kay naa di ay sila pa fireworks. Charis bungga kaayo sila og likod-likod kay nagpa fireworks di ay ang magulang sa babayi nga kaslunon.
gihapon. First time po di ay nako ma-experience mi nga naay fireworks sa likod-likod ug ang uban di ay nakong kuyog diri kay natulugan unya na ratol kay pagmata nila abi nilag na ay gera. Kay ligi medyo usog ginya diring butanga mi sa bukid dapit sa minapasok so maotong uban kay nangaratol og ipang nervyos. Kay ligi wala man jud mi ma-update mi nga naada ay sila pa-surprise nga fireworks. Ayay pagkasana all na lamang jud ani. Well anyways mi diri alang natapos ang atong part 1 sa atong video. Abangan ninyo ugma ang atong part 2 sa adlaw sa ilahang kasal. Buyers!